Ay, Sabrina, di man kakikaila. Ma, Ano si Kasi? binibidyo ko yan. Binibidyo ko yan. Video yan, video. Sige, lapit ako para malapit. Video lang yan. Video lang yan. Hoy, di mo paggawa ng mahulog ko cellphone. Binibidyo ko mama, hinabaan ko ngayon. Maano ma, madilim. Kasi maano pa eh. Paalis pa lang sa papa eh. Paalis pa lang. Langoy na! Maano ako ma? Lamos ako. Hindi ako magsiguhan. Apo. Oh, 1, 2, 3, go!
Tunay na lang, uy. Tunay na lang, uy. Wow! Maya.